Oy sa asawa do may problema, kay dili ka anak ang iyang bana. Lima na tatuig sukad sa ilang pagminyo, ang iyang bana wapadud hintay na himo. Kay ang iyang bana sa batan-on pa, magsigi og saka sa mangga. Nabali ang sanga nga gitungtungan ay pastilan, maoy hinungdan na lagtikan ang iyang bugan. Gidala sa doktor, gipagkonsulta kung unsa ang sakit sa iyang bana. Matud pa sa doktor, Mrs. Pasensya pasaylua ang junior sa imong bana.